Uli na lang go ay. Ika, asam ka? Uli na Huwag lang kita go. ni. Agila. Kaya bitin. Kita isog! Hey! Kita isog! Patay! Oo nga ng bayaran barkadas no, sikat binislag maayon sa. Tingnan mo pa bayaran barkadas ha. Taga kuan na sila, taga bayaran naga Cebu. Paano masabi? Ang hindot nilang salida eh. May morte ka na, EG na. Kailan ko na niya, EG. Kana. Aw kana? Oo. Ay, na morte yung tawanan. Ano sige no? Mga isa mo acting tinuod yun no. Sikat na sa gin EG no. Kato mananap no. Oh, mananap. Mananap na. May morte na mga kuan na, mga tawanan ka ng bayaran barkadas na. Kumin ko na pa shout out ko. Subscribe ta niya. Pero pa shout out ta. Oh. Pa-shout out ta sa bayaran barkadas. Kita isog ni! Ano? Magtatanga mo? Kita may isog na! Pagparo ka! Ikaw! Nga naman kita to! Ayo bus. Alito sa ka, papasan ta tol mo! Ayo bus eh. Di may musukol mo bus. Isambay ramay diri. Ikaw, kamuto ko! Ikaw! Isog eh! Ay! Kayo! Wah! Wah! Ay! Masay ka ba ito? Ito mo? Ikaw! Ano lang ka? Muli ko. Gaya, malito ka! Ay! Uli na lang go ay. Ika! Asam ka? Uli na lang Huwag go. kita ni! Agila! Kaya bitin! Ha? Tuloy yun! Tiger na! Buhay mo pag inahin din! Kaya ako malito din! Ha? Sabot! Uy, tanong na. Oo, pala ka! Yamat. Ay, sulugan naman do. Ikaw, huwag kailan ako! Ako maldito dire! Ako isog! Ay, magkablampin! Tuhan! Bulagi ka! Ha? Tuhan! Bulagi ka! Ha? Awyate mo do. Awyate mo do. Isog na kundi ini mo do, ha? Sabi gisaligan nimo. Kanay mong patik. Saan man patik mo? Saan ni ba? Saan ning patik ka ba? Singa ni? Ang magbuot maka. Agila ni. Ay, pagbuot. Kinsa ka parang palag ako. Ha? Aunsa? Singa na na? Agila? Di pa ni mo. Napay pitino. Napay tayo kisluyo. Ay, pagbuot. Kinsa ni ka. Awate ka kailan ko no? Pulis ni. Kailan ni? Arma sa pulis niya? Ikaw, man na, sir. Sinsya kay gasuting mo may para sa bayaran barkada, sir. Para magdagan ng subscriber ba? Suri kay, wala na tuyo agad. Shooting naman to mo agad. Ngano magisog-isog mo ka? Ayo na ba? Saan ning patika nga imong gi panghambog ba? Saan ni? Di mo, sir, ka ng tabanog mo siya. Kabalo, gusto mo na? Siya na niyo? Tiger imong panghambog do? Okay, sir. Tiger na? Di mo, sir. Ha? Kuan na siya, sir, ka ng... Kuan man na siya, agad ka ng iring ba? Kini usay nga na ni? Usay nga na ni? Ha? Di mo, sir, ka ng... Ay lang, kung kudak pa, sir ba? Ay lang, kudak pa yan. Di yo usay gyud nga na ni, usay nga na ni. Usay nga na Ay ni. lagi, sir, ay lang, kudak Di pa. mao ni mong panghambog usay nga na ni. Dili lagi, Tugaan ni ko usay nga na ni. Ay lagi, sir, ay lagi, kudak pa lagi. Lagi tugaan ni ko usay nga na ni. Kuan mo na siya, sir, ka ng... Uwate mo ko na siya, sir! Ay lang, kudak pa, sir, ay kudak pa, bata pa, mama yun. Ay kudak pa, sir, bata. Yung udak po no, magasuti na ba tabi sa bayaran, Margadas? Nice. What's up mga kahain? Napasalamat ko sa nihuman sa among video no. Shout out ni Charmy Bunganoy Espinosa, Lorien Intika Bunganoy o Janice Abindan. So, shout out today ko ni Lins
Ruiz ug ni Renz Espinosa ug ni Norin Gay Villabas. Wow! Shout out sa ako mga amiga no, si Joan Rosales Pacquiao ug si Angelica Sirobio. Shout out na ito sad sa akong amigo nga nagpuyo sa Pittsburgh nga si Rolly Bungaday og sa ako sang favorito nga brand, ito brand nga si Lindo na Villanusa. Hey! Shoutout sa Reco ni Glenn Riponte ug sa akong mga ka-team Lubyay nga nalintan nga sila si Del Rio Tumali, Ivan Antiforza. Ang katong uban nga wa na mo na shout out, sunod na lang mo nga video. Og sa katong wala pa naka-subscribe sa among YouTube channel, subscribe na mo, like, share and comment sa among page, follow or like. Pairan Barkadas. Salamat! Salamat!